location ta. Okay guys, nami karon diri sa kuan guys, 7-Eleven. What is client? Oh, pababis client natay kuan karon. Pre-nuptial shoot with Macboy sa Team JND. Dito sa sur. Nasa dito yung kapatis sila Venus og si ito dot si kadot Joshua dila. si Joshua, mga sikat na kami kapartners sa Kapibaran. Daghan na sila actually, pero sila na magpuli-puli. So as of now sila ang bakante. So sila karon ang mo uban ato karon sa pag-pick up sa atong couple. Atong couple guys, taga-kuan pa na. Lorito. Taga Lorito. Agusan sur. Agusan Sur pa. Layo gyud kayo. Pernanes kapat paran. Wow, kabay. Okay, wow, kapat paran kaayo ni diri atong view guys. The best. Mao ni si Venus. Si Joshua. Bonobra mga dudes, mga guys, is padulong ni sa hinagdanan kung magaskas. So niatas tulay, sakay tag tricycle. Pakya lang tani, may gani kay mayo ang weather. And hopefully murag di man tayo ni uwan. So mulabay ta sa Lorita. Then unahan kamay na ada ilikoon sa right side dire. Yes, so mao na ni guys, mga dudes ang pasulod sa Bonaobra Ranch. Mao na atong location dire sa Kabatbaran, one of the locations sa pictorial pre-nuptial shoot. So mao ni dire dapita. Nate bayad diri guys 500 pesos pero whole day na kibali ning gamit sa area. So 28mm o 50mm, 85mm. First location, so usually ato nang i-scout asa tong the best. Pag wa pa naman na shoot ang diri nga area, di na to i-position ang couple. First na to ginabot, isa to silang ginasuluhan. Then proceed sa next location, on the spot, mga potag candids. This time atong gipaposing sa kabayo.
medyo nitalig si gamay pero proceed gyapon ta. Doon sa Luita pose. So enjoy lang gyapon nato. Go po ang couple, way problema. The down sa Luita pose. Baktas ta gamay sa unahan, kadong sa entrance. Nanami sa location 4 yata ni guys. Bride, relax pas ma'am. Si Sir karon na magusyutan. Si Makoy, mangkas ang tawanan to, perfectionist. So, nata diri karon sa Bonobra sa may entrance, pine trees. Nice. This is how we do it mga dudes. So ato igad ang couple posing. So now akong gi-videoan si Makoy yung sao niya. So keep in mind nga manangit ta is mo touch. Okay guys, sumana ta sa Bonobra. Proceed ta sa kuan. Lunch sa Wiggles. Sa Wiggles sa location. So mga almi karon dira sa Wiggles. Lamian nga inato while listening ani nga singer. So nakoy separate video ani, tanawan ninyo. Atong pasikaton ni siya kay Mayog Tingog. Sige, kaon sa amin. A few moments later. Yung isa pretty ya. Yan ang couple shot na nagaganda dito. Marami sa pretty guys at ito sa secret location sa Cabinet ni Lawis. Last location nato. Oh, hello Zoran. Ito tagaroon na lang guys, thank you. So katong pamakaan ni sa pretty, ani mo dire, ayos dire lang mga friends. Niya, nice dire mag-unwind, banding for with friends. So visit lang mo. So this time at mi sa last location sa Lawis. So na sila nag-una na mo. Pwede ka ng Makoy ron. Dito tagay sa likod sa may tabuan. Ugma diri anime sa tabuan. Watch out mo sa video po na mo ana. Kabadbaran Bridge. Og sa katong pa maka-like sa among page, like our page, tanaw mga video, like and share. At i-promote ang Kabadbaran. Wow, Kabadbaran. Napatay dagang buhaton po ng mga video, mga dudes, vlogs. Watch out mo. Labi na karong December. So natin mga batong mga projects, Das Plaza, and more. Pasulod na ta. Nga na, di rin na. Ano ni, dili ta. Ang Lawis na alikod sa Depot. So labi na to ang Old Port. So diri tagi diri. Yep, right side rin. Padung tagay sa Lawis sa secret location. Dito ta mag-prenup shoot sa atong client. Ito sa Makoy naguna. Muagi pataning mga balay na diragyan ng gamay lang. Pwede po muagi sa dagat. Pwede po diri sa mga balay-balay na iguan diri. Gamay nga dalan. Straight lang. Tree! Pulan makita ninyo. Una na video na mong gibuhat. Lawis ni. Karon na may gilangan ko na Couple. Kupol. Amo, tupan. Last location ta guys. Sa Lawis na ning area. At ito sa unang gamay. Sa may lighthouse. Ito ta. Prenup ni sa among couple. So pamanay namin. Muli na after diri. Mga last location namin sa Lawis. So ito gisutang Makoy. Busy daw na. Okay, thank you for watching guys. So hopefully na amin na-learn. Sa katong gusto mag-try og prenuptial shoot. So money usually kinabuhat. So mga 3 attires, 3 locations.
Actually, any location will do basta kay may lang mo matanaw sa mga good nga angle nya. Any attires will do. Sa mga case karon tulo ka attire nang gigamit. Nag-end mi sa Lawis. Nya walay sunset alas 2 karon. So mamanal mi after ni mo na ni kay taligsik na pud. Thank you for watching. Took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the bank. Legacy.